Sa pinakapatas na simyahan, 94.3 City Light FM at Karakabalita, 94.3. O garon sa atong detalis tong balita nga lokal hatod usab kini sa ME500 og ang Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit sa butika og parmasya sa inyong lugar. Boy namanong report usa ka lalaki sikop sa bypass operation suspitsado maoy nagbunal sa usa ka pamboy sa dakbayan sa Dumaguete. Nasa pigas linya atong atraga correspondent Kail Aghay may butag bunal. Adunay usa ka papatay na Stargas Oil Station barangay Mangnaw Dakbayan sa Dumaguete ang gibunalan kini og martilyo ug niresulta kini sa paglandig sa balay tambalanan ug nabutang sa kritikal nga kondisyon. Apan human sa pipila ka adlaw nga pagpangita sa responsable sa pagbunal og martilyo sa usa ka papatendan suspetsado nahawla na. Usa ka Robert Balasabas 22 anyos sa dunay live-in partner ug mulumulupyo sa barangay Mangnaw Dumaguete City ang nadakpan kini sa mga kapulisan pinaagi sa usa ka bypass operation dito sa lungsod sa Catalina, Negros Oriental. Ikumpirma usab sa kwepo sa kapulisan nga si Balasabas ang maoy nilambos og martilyo sa biktima nga itago na lang nato sa pangalan nga Jever ug base kini sa CCTV footage. Ang suspetsado miangkon kini nga nakagamit siya sa ginadili nga droga mao nga nakabuhat siya sa maong krimen apan taliwala niini ug kanong gilimot sa suspetsado nga dili siya ang nagbuhat sa kwarta sa biktima sa maong nga gas station. Kini nga balitatos kini sa ME500 ug Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit sa St. Teresa Pharmacy ug Brilliance Pharmacy sa Pamplona ug sa inyong mga suki nga butika. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM, serbisyo publikong walay pinili. Nanukat diri sa gawas kini yung Atraka correspondent kailakay may buntag kanatong tanan. Ang Karakabalita, 943. Og sa laing bahin, mitubag si Jim Cadelinia sa aligasyon sa mayor sa lungsod sa Pamplona, Mayor Janice Valiaga Digamo kabahin sa pagkuha og picture sa mga tawo sa Nueve Pamplona. Matod pa ni Cadelinia nga limpyo yang konsensya og dili siya guilty kung adunay investigasyon nga pagahimuon sa o bato kaniya. Andam siya nga magpaimbestigar. Dugang pa niya trabaho niya yadtong panahon na tungod kay walay day off siya og taas man og bayad maong ni trabaho isip sideline atong paminawon ang pamahayag. Kuna sa tanan sir, mayong hapon sir. Ako ning tubagon sir kay limpyo gyud akong konsensya nini. Kani magong hitabuha sir. Actually know-how gyud wala gyud kalibutan silang mamilbi nini tungod kay kanang panahon na sir is Friday. And ang akong trabaho sir isip usa ka manager sa gas station Monday to Thursday ra. So Friday, Saturday, Sunday wala ko'y trabaho. And then ang akong amigo ni-offer na akong trabaho dito sa Nueve, mauning pag-alad. So niadto ko kay dako ang offer sir. So akong gigrab ang opportunity tungod kay wala ko'y trabaho. So niadto ko dito. Pag-abot na ako dito, adunay mga presensya sa mga personalities tungod kay adunay panagbangi sa usa ka yuta. Nga which is ako, ang ako alang role dito is mutabang lang sa pag-alad, mo-assist sa pag-survey. So muna nahitabo sir, nga ako blind ko ako kabalo kung say mga panghitabo sa politika. Kay tungod kay trabaho nga ako ang atubang ang akong tinguha. Only nga nakakuyog lang mi Ma'am Elvie gyud kay sa una manggod sa wa pa eleksyon ako mo'y ikuyog niya sa pag-drive. So pag after sa eleksyon, iya akong gihimong manager sa iyang gas station. So ang gas station layo lagi kayo sa Pamplona. So na ako'y time nga makatrabaho pod sideline isip sideline. So muna siya nahitabo sir dito niya nang area sa Nueve, diya ang mga personalities. So dagang tawo. Ang nahitabo manggod ang amo ang team leader kay dapat mangyud mo document mi sa area ug unsay panghitabo. Ang among team leader naglobat ang iyang cellphone. So ako iyang gisugo pag-document sa area. So mao na to siya sir, dili lang katong gi-mention ni Madam Janice nga
kinsa tong mga personalities akong ipang picturean o sana si Bongbong dili to siya sayop to siya tanan dili kay sila siya ray akong ipicturean tanan akong ipicturean tungod kay ga-document ko sa panghitabo sa area mo ra gyud na siya sir and then never gyud tong nahitabo nga ako yung naka-istorya ni Bongbong sa taas Sir. Mao kadto ang pamahayag gani mibutyag si Cadilinia nga miundang usa siyang trabaho isip manager sa usa ka gas station tungod usab sa iyang seguridad. Aniya ang laing actually sir karon sir tungod ni ini mangguta kabalogod ug naa na nag-advance ang atong hunahuna kung unsay dangatan kanako bisag wa gyud ko'y partisipasyon ini limpyo akong konsensya wata kabalo kit karon mangod sir ang akong namatikdan murag aduna nay ga monitor kanako aduna nay makita nako murag aduna nay magsunod-sunod so moro gina ako sir murag delikado ko so ako sa pagkakaron wala sa yug ko ni trabaho ni ang yug ko nga mo undang sa yug ko trabaho tungod ni ini sir. Mao kadto ang ato ang eksklusibong pakiginabi ni Jim Cadilinia sa Traka Balita 943. Laing nga lokal nga balita taliwala sa pandemya si Second District House of Representative Congressman Manuel Chiquiting Segar Barria nga kanunay mining bibisita sa mga barangay sakop sa ikaduhang distrito ning lalawigan sa Negros Oriental. Kagahapong adlaw gibisita ni Congressman Segar Barria ang Barangay 5 Ciudad Tanay aron kanunay ipaabot sa katawhan nga dili gyapon magkumpiyansa niining virus karon nga mao ang COVID-19. Ang katawan sa Barangay 5 sa Ciudad Tanay uban sa mga opisyalis ang gihatagan kini ni Congressman Segar Barria og pahalipay sama sa face mask, gloves, vitamina uban pa lakip na usab ang batang babayi nga walay arios ang naserbisyohan. Matod pa ni Congressman Segar Barria nga nagsaad sa iyang bisitaon ang 174 ka mga barangay nga sakop sa ikaduhang distrito. Ani ang pamahayag ni Congressman Chiquiting Segar Barria. Sige ra jud ko ini karon. Kay sama sa akong gisulti no, kadungog-dugi mo sa ako ang naagi. So ako ning gisaad nga 174 barangay sa ako jud bisitaon nga ako jud ipadala ning ako paabot jud ibang problema nato sa kaning itong pandemic kani COVID-19 haron tatong katawan maglikay jud. No, importante na mahibalo sila nga unsa ni ka problema ha. Kay base maguguban daghan kay mamurabag salig lang ba. Okay ra wa may labutin ni. Wa ni pili. Dara may duha ka congresswoman kani pan namatay COVID-19. So dili ko midya. So mabitang ako karon kay tagaan mami og kani gitawag nato choice either we go virtual and hiramidre pag deliberate sa mga items nga among kailangan i-deliberate sa kongreso o di ba kailangan gusto mo physically present yun dito sa kongreso. Happy tanan siguro 90% wala ni ato dito mo present na may virtual. That's why bisag asa ko magdala ko laptop basta magkuha og signal mo appeal jud ko o butan na to interpolate jud ko sa kongreso kabahin ining mga especially karon kabahin sa budget for 2021. This is budget hearing man, budget season man. So muna amo ang gipang tuki actually sa kongreso. Puro kabay budget. Mura jud na. Si Representative sa segundo distrito Manuel Chiquiting Segar Barria nga nahinabi sa Traka Balita kagahapon adlaw. Dakong pasalamat ni Barangay 5 Kapitan Butchoy Kenneth ni Congressman Manuel Chiquiting Segar Barria sa segundo distrito ning probinsya ilabi na sa pagtabang sa iyang kantik barangay. Matod pa ni Kapitan Kenneth dako siyang pasalamat tungod sa serbisyo ilabi na sa scholar, pagpanghatag og tambal, mga proyekto o mga financial assistance ug uban pa. Dugang pa ni Kapitan Kenneth nga dunay proyekto nga gigahin si Congressman ilabi na sa kanal rehabilitation sa Barangay 5, Ciudad Tanay. Aniya atong paminawon ang iyang imuhang barangay si Congressman Segar Barria imuhang reaction sa iyang serbisyo karon. Ako jong pasalamat sa atong pinalanggang congressman sa kanunay niyang suporta ilabi na sa tabang sa paghatag og mga tambal, hospital financial assistance ug sa among scholar nga gihatag ug sa kanunay pagtabubo niya namo og mga napoy proyektong malabot niyang gihatag nga canal rehabilitation
nga yang ihatag ka na mo. Mura ka na yung hatag. Og dagkan kayong salamat ron og may buntag. Ko Kapitan Butchoy kinit sa syudad sa Tanhay. Laing katabusang lokal nga balita, si Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca sa CIDG Dumaguete mihatag kini sa iyang pamahayag labigit sa pamahayag usab ni Negros Oriental Governor Ruel Aragay Digamo nga ang mga investigasyon sa paghitabog pagpamusil sa probinsya lambigit niini adunay pamahayag si Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca sa CIDG. Ani ang pamahayag lambigit sa sulti ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo. Good Governor Honorable Ragay Digamo, in his interview of which I saw in the Facebook account of Atlanta Balita 943, made mention that his first order to the newly installed provincial director would be to investigate the killings kanang kay Bongbong. Kailangan magama na lain team to investigate na wala si Huesca. Nawala to mga tao na murang baya sa pikas kanang sakto na team. Much to the desire of this office not to give comments to the insinuations and issues raised by the good governor, it deemed it necessary, just, and proper to give a statement on the issues he has raised. Since the name of the institution, the CIDG, and the investigators, as well as the information technologies of Negros Oriental Provincial Police Office and National and Operational Support Units that comprise the Special Investigation Task Group, SITG for brevity, is now being dragged again into the limelight and into the eyes of the public. In the PNP, we have this saying that an attack to its members is already an attack to the institution that they represent. Thus, this office has the duty to defend by all means and at all costs the image of the CIDG and SITG. To start with, this office has a profound regard and respect to the office of the Governor of Negros Oriental in his capacity as the father of the province. Several positive things about him relating to the discharge of his functions have been the word of mouth of the public. The Negros Oriental Provincial Field Unit, of which I am the chief, and as the assistant commander of the SITG, would give these comments to correct misconceptions. As to his instruction na kailangan magama na lain team to investigate na wala si Huesca, I wholeheartedly respect the order of the good governor. However, legally speaking, it is legally impossible to happen. Ang involvement na ako in every special investigation task group is by virtue of number 1, Standard Operating Procedure number 02-11 dated January 26, 2011, procedures in the creation and activation of Special Investigation Task Group to handle heinous and sensational crimes. Second, provisions under Republic Act 8551. Third, CIDG mandates. And last, instruction from National Headquarters. Kung dili ko i-appeal sa investigating team, that would be a violation of these laws and PNP policies. The good governor has two legal remedies in order for his instruction to materialize. First is to amend the laws and PNP policies. This remedy involves a legislative act and acts of the senior officers in the PNP National Headquarters who drafted and approved the said policies. And the second remedy may be availed by the good governor is to request my immediate relief from the CIDG if he finds a valid and just cause. If I will be relieved, I will accept it wholeheartedly and will turn over properly all current and active cases na ginagunitan sa office namo in order not to hamper or obstruct the flow of investigation. Sukad pag-assign ako diri since November 28, 2019 to present,
Ang CIDG office na unom kay SITG cases gihandle. This is over and above sa mga operational and investigative accomplishments of our office. Number 1, SITG Garnero, of which na-file na ang case. SITG Tison, of which na-file na po ang case, then just recently nadakpan ang isa ka suspect. The fact na na-file ang case, then na warrant of arrest, buot pasabot, the SITG was able to investigate the case well and were able to present the evidence that established a probable cause na ang mga suspects are probably guilty of the crimes charged. SITG Pipino, this case is being handled now by the SITN DOJ, and the SITG plays a very significant role. If the governor wants me to be out of the investigating team, he should ask also clearance from the said department, from the DOJ. SITG Jangko, at present, na ay mga persons of interest ta, backed up by pieces of evidence and ongoing pa gihapon ang investigation. The Binagracia murder case, the CIDG and NOPO are still gathering information and pieces of evidence. In all this SITG na napay na ang case, dili bud pasabot, mustap na mi sa investigation. Dili ana, the SITG through its investigators on case still continue to investigate and gather more evidence that would connect to the masterminds. Then the then OIC Provincial Director Police Colonel Banson, of his own initiative, requested to the Regional Director of Pro 7 that the Django and the Binagracia murder case be handled by the CIDD and SITG. As to the statement na wala itong mga tao na murang bias sa PICAS, the investigators are tasked to investigate the case. They perform their duties with zealousness and without fear or favor, and we're not taking sides. In the performance of duty and in the discharge of functions, the investigators perform their tasks with impartiality and never allowed outside forces to intervene and influence their actions. In the conduct of the investigation, most of the pieces of evidence gathered by the SITG are more on scientific and technical. Kay kasagaran, walay mo witness. And these pieces of evidence can even sustain the conviction of the respondents. The investigators dili mabias, kay we cannot even tamper or alter scientific and technical form of evidence. We just collect, preserve, and analyze it and make an investigation report. The evidence will speak for itself. As to the statement na sakto na team, kanang investigating teams na ni-participate sa unong ka SITG, which comprises of 37 investigators and 15 information technologies, plus the tactical teams from local police station and managing companies. Panami sila sakto na teams. They are highly qualified and trained investigators with unquestionable integrity. They are selected according to their skills in technical, investigative, and tactical. We always maintain the continuing requirements of a police officer, which is to be physically, mentally, and emotionally fit all the time. So, sakto ni na mga teams. If ever there will be other teams will be created in compliance with the instruction of the governor, more likely the same personnel who will comprise the previous SITG will also comprise the new teams, for the integrity of this personnel were already tested and they were able to seek the truth. In view of the interview of the governor, I have already notified the regional chief of the CIDG Region 7, and finally the CIDG and SITG maintains its highest form of respect to the office of the governor and to the public it serves. These statements are made to clarify things in order to protect the PNP, particularly the SITG and CIDG institution as well,
as well as the officers involved in the conduct of the investigation. That's all. Thank you. Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca sa CIDG Dumaguete, Negros Oriental.